What's up mga kabingka? Okay, so nakoy reaction na kung nakita na ko nga video sa YouTube. Okay, between keeper, no, between keeper versus Kiko Matos. Tos yun, no, tanaw na to kung kisa may sala doon, no, between sa basketball ball, no, kung kisa may salarin sa ilang dalawa. Okay, ako maingon lang ato sa una nilang pagkikita ato, no, sa una nilang pagkikita giasar-asar na ni keeper, no, giasar-asar na ni keeper sa kuan, sa gawas sa court, no, sa gawas sa court sa basketball ball, no, giasar-asar niya. Tapos si kuan daw, si Kiko Matos daw, sige daw apil-apil og UFC, mao daw to sige daw og kanak na knockdown, no. Samtang gatanaw-tanaw gino kong video, no, samtang gatanaw-tanaw gino kong video, alam pustahan na ito, di man daw sa budula o wala di pusta, no, di daw sa budula. Ang pusta to is 1K o is 1,000 pesos. Sa pinakalas ato nga video, gusto nila kwaon daw ni keeper ang iyang papremyo kay nidaog daw siya sa basketball, no. Insa nga gusto nimo kwaon imong prize, ali diri pagaman kiana ni Kiko Matos. Isa na ko matambag sa mo, Kiko Matos, no. Dili ka bagay sa basketball, dito ka bagay sa sinagpaanay, kay hilig di kag sinagpaanay, no. Wala pa ka na kontento kay Baron Geisler dito kag kisa pa na imong nakalaban sa UFC. Mao dito wala ka ginarespeto sa mga uban daw kuno ingon daw ni keeper, no, dili nagikan sa ako hilig man ka managpa wala ka mudo Kiko Matos, no. So ako matambag si Kiko Matos, wag kang ganyan. Kung maganyan-ganyan ka, ayaw na lang, para di ka maganyan-ganyanan, okay? Kiko Matos, ayaw pagganana. Kung pagganana ayaw, no, Kiko Matos alias Boy Sagpa, Kiko Matos.